Mga ka-idol, naglibog gid ko magununa hangtod karon sa akong nadungog nga misa sa Dios nga nasa Biblia nga ibasa sa tao. Ambot asa nga bersikulo mabasa ni gaya lang tag ipin sa gamay no kay nakalimot ko sa mga bersikulo so akong nanumduman katong ni anak katong si Ginoong Kristo nga dili pa ingpit ang pagpili sa kalibutan aron pagpili sa iyang mga pinili manggawas ang tanan mga kinaadman, manggawas ang tanang mga tao nga manggialamon o manggawas ang mga high-tech nga kabutangan high-tech nga kabutangan nga mahimo sa tao nga dili pud makita sa mata sa tao bisan gani sa high-tech nga kaimanan dili na pud siya makita so naana karon nagsugod ang tabo no na natay mga magic camera na natay mga edit no so may tabo ka na no tingali sa moabot ang mga panahon kay mao man ay giistorya ang Ginoong Kristo mga kaigsuonan so nalimot ko asa to nga bersikulo ano nga itang dipinsa nino mga kaigsuonan kung nakabalo mo sa mga bersikulo ani ana pwede pud mo kumin mga kaigsuonan so mo nga bersikulo aron nga abot pud nga ikapaabot sa uban so di na no ang ipaabot ng Ginoong Kristo sa dili pa hingpit ang paghukom sa kalibutan manggawas ang ingon ni anak o susama ni anak nga mga o susama ni anak nga mga kahitabo mga kaigsuonan no? Manggawas ang tanang high-tech ng mga butang manggawas ang tanang nimo sa tao nga dili gani makita sa mga mata sa tao bisan gani sa high-tech nga kaimanan